Hello, good morning, Orqueta City. So, na pud kami ang Orqueta City Police Station. Nian himi diri kay aron amo ang tagaan o amo ang i-counter ang usa ka istorya nga gipost sa usa ka private individual ngadto sa usa ka radio station diri sa Dakbayan sa Orqueta City about adtong panghitabo nga naay mga nadakpan nga minor adtong March 2. So before ako ipaila-ila akong kaugalingon. Ako si Police Lieutenant Desiree Bolaño Relos, ang Chief sa City Community Affairs and Division Section ug Chief pud sa Investigation Section sa Orqueta City Police Station. So una sa tanan, ako munang i-greet ang atuang maabtikon nga mayor nga ever supportive sa kalihukan sa kapulisan sa Orqueta City Police Station, si Honorable Limuel Merrick Acosta. Good morning, sir. Ako apong i-greet po syempre ang amuang maabtikon gihapon nga among officer in charge, si Police Lieutenant Colonel Joel Sevilla Nacua, ug ako ang mga kauban, si Police Lieutenant Rodney Here ug si Police Lieutenant Alma Pescador. So, good morning Orqueta City once again. So, na ako'y kauban diri karon si Police Staff Sergeant Mary Chris Pikit-Pikit. Amuan ni siya nga Women and Children Protection Desk PNCO sa Orqueta City Police Station. Mga kahigalaan sa Orqueta City, no, basin na tingala mo nganong nianhimi diri karon kay muhatag mi og actually this is not an interview, no, amo aning kabubuton nga nagpaimbita mi ani sa Orqueta Community Channel. Many thanks si ilang Ma'am Joanne, ilang sir, sa ilahang paghatag og pribilehiyo ug opportunity nga kami makaanhi diri sa Orqueta Community Channel kay aron mo pahayag sa amo ang side kabahin sa giistorya sa usa ka private individual nga naa siya istorya sa iyahang Facebook page, no. So kabahin sa mga minors nga nadakpan adtong March 2 sa hapon na ba to ay buntag, no, nadakpan atong March 2 nga didto nga nangawat sa 7-Eleven, no. So ang among lang concern ani actually dili mi maghatag og comment kabahin sa giingon nga gi-allege nga pagbunal-bunal o kanang giingon nga pagbunal-bunal sa mga kabataan. So we will not give comment on that. Ang amo lang importante nga amo ang gusto ipaabot nga among ipahimakak, no, kani ang pag-isulti nga giingon nga nalata ang kamot o naburot ang simod. So mga katawhan sa Orqueta City ug uban pa nga mga suking tigpaminaw sa Orqueta Community Channel, ang Orqueta City Police Station nag-ingon nga dili gyud na siya tinuod, no. Kanang mga bataa sa tinuod lang pud, no, kaning mga bataa dili lang pud nato ihisgutan kung unsa ilahang mga ngalan ug taga-asa ning mga bataa, pero kaning mga minors nga gihisgutan accordingly sa giingon sa establishment nga ilahang giadtuan, nga ilahang gikawatan, no, nga kaning mga bataa dili lang ni karon nga higayon nga nahitabo, no. So mao ni among ipanghimakak nga dili ta magpataka-taka og sulti, especially ato ang i-post ato ang Facebook page nga kanang giingon nga nalata. Kay kung nalata, naabot na siguro sa ospital o nahimo na siya dako nga controversy. Wala pud na ingon na hubag o niburot ang simod, kay grabe na pud na og niburot kay dili na pud siguro na siya kakaon. Pero kaning mga bataa, kaning mga bataa amo ang maingon, they are all well ug amo ang nakita nga wala pud mi nakakita nga naay niburot ang ilahang mga kamot. So we will not give comments sa iyahang giingon nga amo ang bunal-bunalan ang kamot ug ang tiil. Basta ang amo lang ipangkuan nga wala na siya nalata ug wala pud na niburot ang iyahang baba. So amo apong ipahibalo sa mga katawhan, dili lang aning usa ka tawo nga nag-istorya kabahin aning ingon nga nilata. So careful ta sa ato ang mga post kay basin unya
o sa ato ang pag-post, pagpataka-taka, nakasala na ta, naka-cause na ta og defamation, no? So pwede ta makasuhan na sa Cyber Libel Act sa ug ato pong pagpakita, no, sa ato ang Facebook page kanang naong sa mga kabataan na wala nato gitipigan gani kanang mga kriminal nga moadto dito sa amo ang police station, amo agid na siyang dili namo na siya basta-basta i-post sa social media og dili namo na tabunan ang naong og dili namo na tabunan ang iyang ngalan, no? So kay gumikan kay ato ang gisunod nga ang ato ang balaod sa Data Privacy Act. So mora na akong ikastorya sa pagkakaron. So ang ako ang ihatag kaninyo karon ang amo ang Women and Children Protection Desk PNCO kay iya hapong napon siya ika-istorya kabahin sa pwede nga ato ang mapasaka o complaint sa usa ka ginikanan o guardian sa iyahang pag-neglect sa ilahang mga kaanak-anak. Kung ihatag kaninyo si Police Staff Sergeant Mary Chris B. Pikit-Pikit. Salamat, Ma'am Des, na umayong buntag, Oroquieta City. Tinood to no, kanang isip ginikanan man jud ta naman tayo mga anak. Ato ang responsibilidad, daghan kay tag responsibilidad sa atong mga anak. Dili lang financial ang atong i-provide nila, kundi emotional o ang ilahang intellectual po nila at the same time, no, nga ato silang tudluan kung unsaon ba nila pag-abay sa mga balaod, sama sa balay, sa dili mahimo silang maayong mga citizen diri sa ato ang probinsya o sa ato ang syudad mismo. So sa ako lang ika-istorya with regards sa alleged kanang ang amo ang office is still jud magpabilin mi nga amo ang protektahan ang mga kabataan nato in behalf sa mga issue nga nagisangkutan karon sa Oroquieta City Police Station. Ang among office jud is higpit jud mi nga nagpatuman sa pagprotektar sa atong mga kabataan. Manang ang among ginabuhat sa ilaha is amo silang gi interview. Siguro pag interview namin mga bata jud nga kusog kay mo formulate gud og mga storya ba dili naman jud na nato ikalilong karon nga na jud mga bata nga mga bakakon. So ang ako lang sa mga ginikanan lang jud ato akong susihon nato kung ang bata ba nag-istorya og tinuod or dili. No, kay kita mas mo kabalo man taon sa ang ato ang kapasidad sa ato ang mga anak. Sa amo lang, amo lang ika-istorya is ang mga bata wala na siya gipasakitan. Ang disiplina is ang pagdisiplina sa bata is nasulod na siya mismo sa PD 603 sa Child and Youth Welfare Code na adyo na siya dinha nga dapat ang mga bata atong hatagan og disciplinary. Dili guro na to palabian pod nga manglagom ang mga bata kay abuse na pod na siya kung manglagom jud pod ang mga bata og kanang masubraan pod nato. So kung masayop ang bata na natural nga kanang kita isip ginikanan nato ako silang lecturan ba ha or kuan dili lang nato kuan nga i-tolerate ba ang mga dautan nga mga buhat pod sa ato ang mga anak. So sa mga ginikanan sa pagmaingon tong isa nga iyang giatiman iyang mga anak, kung giatiman niya ang mga anak dili wala man guri bata nga mohilak dito sa station og maingon nga ma'am wala ko gitagaan og kanang wala daw siya gitagaan og pagtagad sa iyang mama kay iyang mama nanhinda daw sa merkado og kanang prutas nga hangtod gabi na lang uli so dugay gani kay siya nakuha bisan pag nagduro na mig dahil sa ginikanan nila wala ganin nila giadto jud gipanumbaling ilahang mga anak ug kuha didto diyon ang mailan pud mo ang bata wala jud siya naatimanan kay lago kaayo siya pag adto didto sa station pag abot nga unana ba so isip kita mga ginikanan atong obligasyon nga atong atimanan ato ang mga anak dili lang financial nga pagsuporta sa ilaha kung dili bisan og physical, spiritual, og intellectual, emotional ato ang responsibilidad isip mga ginikanan kay kanang mga bata wala man ning abot diri sa kalibutan og ning magic lang sila abot ato man nang desisyonan og pagbuhat sa ilaha so ato ang responsibilidad isip mga ginikanan. So ang station, ang Oroquieta City Station, especially na dyan ang WCPD, is we care and protect the children mo. Dyan na amo ang trabaho. Daghan kayo. Salamat.
Oh yes, no? So, mo to ang statement sa amo ang WCPD-PNCO si Staff Sergeant Pericles B. Pikit-Pikit. So, mo na siya, mga ginikanan, isip nga mga ginikanan na amoy responsibilidad, na mo responsibility sa inyuhang mga anak o sa inyuhang mga isip nga ginikanan o guardian sa inyuhang mga anak. Kay in kaso gani kanang inyong anak nga makasala nga dili mi pwede ka file og complaint anang mga bata kay gumikan kay minor pa na sila kay ibutang nato nga wala sila criminal liability, ang ginikanan amo ang pwede filean og complaint. So sa ato ang 7610 Republic Act 7610 under sa neglect, no? Kay kanang sa neglect appeal na siya ang pag-atiman sa ilahang mga anak. So dili na mangawat ang mga bata, dili mamakak kung kanang mga ginikanan ilahang gimatuto sa maayo nga pamaagi, maayo nga pagpadako ang ilahang mga anak. So lastly, hamo ang ikasulti, no? Statement ni gikan sa Orquieta City Police Station. Amo na siyang gi-post namo, no? Nga ang PNP dili magtugot sa mga pang-abuso batok sa kababaihan ug mga kabataan ug dili usab magatugot sa gustong muamong-among sa ug modaot sa imahe sa kapulisan. So ang Orquieta City Police Station ang tibuok PNP andam mo serbisyo sa tanan. Maayong buntag Orquieta City.